Hi guys, so today we will be um I will be having a little practice. Na ako'y driver's license last year. And then after that, wala na kay ko nag-drive, kay ko nag-practice kay need a break pa kay from driving school. Stress jud kay siya niya, pressured pagid kaayo. So luckily I passed the exam and I am now a registered it's official, I can now drive kay nanakoy lisensya. So after at least few months wala na ko ka-drive, so it's the first time today. So nara meron sa lugar nga dili kayo daghang mga auto, sakto lang. So mas maayo ni siya i-practice kay para dili ka ma-pressure sa mga nagsunod nimo or sa imong mga makasugat. So let's start. Just done driving. So karon kay dili pa man ta master og drive, but still maghatag ko gamay nga idea about sa manual driving. So ang akong gikuha is manual driving kay para in the future og mausab bang gani ang una-una or makapagbaka og automatic nga sakyanan dili nakadako og adjustsonon. So whereas kung automatic ra imong nahibaw-an nya mobalhin kag manual, well that will take a lot of time. Kinahanglan na sad ka muskwela og balik kay as in daghan kaayo gyud ang dapat katunan sa manual kaysa automatic. So kato na eskwela pa og driving school, as in nagsige jud ko pangita og video nga makasabot ko. Although makasabot ag English no, pero lahi ra gyud og kanang naagi mong explain na tug sakto. So mo to guys, kay wala mo ko kapag no, even though I was looking for a video nga Bisaya kay para masudyos ako ang utok nga gamay, so mo to agi ko napagan. So karon kay I thought, yeah, maybe I will share it with you in Bisaya. So para ni sa mga bisdak, dali ra kay ta makaybaw kung ang atong sakyanan is manual or automatic ba kay first tinigtanaw nimo sa iyang interior or sa sud sa iyang auto ug naa gani siya aning gear shifters nga nanay mga number, so that means manual na siya. Yang automatic di ba wala na siya yung mga numero. So another thing about manual, wala sa automatic kay ang iyahang tamakanan. Sa automatic kay duhara ang tamakanan, which is the speed or the gas ug ang brake. So sa manual kay tulo siya. So kung mag-speaking ta og manual, dili gini mawagtang ang clutch ug ang gear shifters. So today I will give you some idea about the function of clutch. Dako kay siya rule. Kay ngano man, kay ang clutch will be used all the time. So sa manual driving, dili na mahimo nga walay clutch. Ug walay clutch, that means ang imong sakyanan kay automatic. So ang first function ng clutch is to start the car. So dili ka ka-start sa car ug di na nimo tamakan ang clutch. So ang ikaduha,
i-change nato sa gear. So dili pud ta ka-change og gear kung wala na nato gitamakan ang clutch. So ang ikatulo kay ang clutch kay gamit po ni siya sa full brake. So ang sakyanan dili gid na makahunong gyud og wa nimo gitamakan ang clutch. So kaning tulo nga mga functions importante gyud kay ni siya. So mo to guys, upon starting the car, imong tamakan ang clutch unya i-on nimo ang motor. So you also have to be careful kay once mong tamak na ka sa clutch, dili nimo kalimtan ang brake sad kay in kaso nabantayan nga naay coming o at least maka full stop pa ka. So dili gid kalimtan nga mag-back up gitag brake every time magsugod ta og drive. So ang manual driving dili ni siya mudagan og dili nimo sad buhian ang clutch. So inig-start gid nato, tamak sa clutch, turn on the motor, iandam ang brake. So inigtanaw nato sa kilid ug sa atubangan og free na gani. Ato nang hinahinayan og buhi ang clutch. So hinay-hinayan. That means dili nimo kaliton og buhi kay ang auto mong lahos ra ni siya og dagan. Although dili siya kusog pero sa pagkangan nga mulihok siya, mudagan siya nga wala sa imong control, that's also very dangerous. So ang second function is the changing of gears. So nganong kinahanglan ang clutch og mag-change ta gears? Wa ko kay balo pero mauna siya ang rule sa manual driving. So og wala ka nagtamak sa clutch, ang gear shifters will also won't work. So nakatry ko ani while I was still having my practical driving. So practice pa to. You know, mapanik mode naman kita labo nanay-daghan kaayo nga mga sakyanan nagsunod nimo or naguna. So ma-pressure jud kano, so magdali-dali gi kag kanang magdali-dali ka og change sa gear og kinahanglanon unya og di nimo matamakan ang clutch, di sad gi ka makabalhin og gear. So before changing gears, tamak sa clutch, change the gears. So, nganong ang gears na ay mga number? Well, wala na siya gihimo dira kay para lang display. Each number has its function. So, kani mga number niya na ani siya mga required speed. So, ug moana tang first gear para ra ni siya sa pag-start ug after ni mughunong. So, pang-start nato pirmi gina siyang 1. Dili ka ka-start sa car ug ang imong gear na sa 3. So always gina siya na point sa 1 sa first gear. So let's move on to the second gear. So ang second gear mao na ni siya ang sunod sa 1. Well, obviously, of course, sunod gina siya sa 1. Pero sa iyang function, of course, human ni mag-start sa car, kaya ang 1, angay raman ni siya pang start. Ug after sa 1, continue na magikagdagan, mag-speed ka gamay, and then change dayon ka sa 2. Kay dili pud na pwede nga, dugay ka magamit sa 1, nya nagdaga na ka dihag 30 km per hour. So ang 30 km per hour is already belong to the second gear. So, ug mag 30 ka, dili na mahimo nga naa sa 1 nakaset or naa sa 3 nakaset. Like what I said, kani nga mga numbers, there are required speed para ani nila tagsa-tagsa. So, ang second gear is good for until 30 km per hour. Makastira ka ani nga gear, especially kung naa ka sa mga siot nga lugar. Nga kanang dagang mga pedestrians or dagang mga nakaparking sa kilid-kilid. So mailan po na nimo kay there is a Germany na ay daghang lain-lain nga sign. So naana siya usually ang 30 permi na nilang ibutang sa karsada. So pwede ra kay ka maka-stay sa gear number 2 ug inana ang mga case. So adto ta sa third gear. Ang iyang required nga limit na is 50 km per hour. After nimo magtuo og wala na ka sa katong pahinay nga zone or sa katong gamay nga lugar og nanaka sa mga dagkong karsada niya na nay shield nga 50 km per hour,
Of course, after sa second gear, mag-speed ka and then change to third gear. So kaning third gear until 50 km per hour, it doesn't mean nga dili nakakapadagan pod og more than 50 kung third gear. Of course, magdagan gihapon na ang sakyanan pero makanotice ka nga ang ihang motor is super loud or something is not right. So makabantay ka ana kay usay ang motor lahi na siya og tingog og dili sakto ang speed nga imong gigamit sa gear nga imong giset. Fourth gear is of course kung kinahanglan mo dagan og 60 km per hour. From third gear, mag-speed na ka, anya mo transfer ka sa 4. So ang fifth gear, mo na siya ang 70 pataas. So depende na sa sakyanan og gusto na ka magpadagan yung pataas. Of course, mag-urong na siya sa last nga gear. So, ang last nga gear, dili kay problema, no? Di pareha sa mga gagmay. So, manata sa gear. Then, let's move on to the full stop. So, kung naay mga emergency nga stop, dili gid kalimtan pag duot ang clutch. So, kinalan kay baw sa ta mo control sa gikusgon sa atong pagtamak sa brake. Kung tanaw nimo sa luyo nimo is free, so walay taw sa imong luyo, unya ni kalit diha ang imong atubangan og brake. Of course, pwede jud kay ka mo tamak pag maayo na gid sa clutch og sa brake para ma-fully stop ka. Pero you have to remember, kung naay mga inana nga panghitabo ang imong atubangan ni kalit lang og brake pero wala ni hunong, unya tanaw nimo sa imong luyo na nagsunod nimo, so of course i-full nimo ang clutch pero ang brake dili gina nimo siya totally full ug all of a sudden ni full stop ka diha yang imong luyo wala pa ka pangandam, so ang ending mabanggaan gikas luyo. So you have to learn how to control sa imong pag-brake, but you have to remember nga clutch di gina nimo kalimtan og mga brake nga pang emergency. So mo na to guys, I hope I gave you some information and can help you with your driving journey. Kay makaana jud kog journey kay ang driving gyud was really one of the hardest challenges that I have faced. Char English. So sa sa Pilipinas kung mga exam lang dili pag sa una sa Pilipinas as in dili kay ko mabalakag is mga exam ang sa Germany nagyud ko daghan jung nakabalakan when it comes to exam kay ngano daghan na kaitag na gasto nga kwarta, time, effort, unya ang ending imo lang hagbungon, so maseryoso mananing di ka diring dapita. So that's all for today, and I hope you guys enjoyed my video, and please leave a like or subscribe to my page. See you guys the next time. Bye.